Yes, Mercado sa Alicia kay manabo mi kari ta. Kita o. Palit ra mig popcorn o gamang juice. Bayad po na bayad na. Kati ipatibuok. Tibuok na tagatang din sa'yo. Magugab eh. Wala na sa kapalit na mi og lugtira. Hana lagi nag-ihap na nakalimot pang ko. Ihap nas pabagabrel sa amang kuan. So dala guys sa kapalit na mi og lumpia wrapper o popcorn. So karera pad palit mig panakot. Wala na di ay. Ikaw man din yung. Ay nga na day na. Palit ada ag daritas tapok-tapok. Oh, 10. So tulo na ka item. 30. 30 lang. Oh, mo jud 40. 50. Apa? Ahos, wa kay ahos, natay ahos sabay. Tara mga day, bili 50. Kung matay ikubag day da, dara na isod pa derbi. Di kat pong knife kuan, panakot. Panagdatag ikubag. Pila pa ng pichay ninjo? So na pud may daras bugaran guys, palit mig buad. Ha? Ngita ka pantihan. Ngita ko sa pantihan. Lumias buad eh. Halalaman. Darita. Ngita ta dari kabuwaran. Ay na ah. Asa man kat mo budi na pa. Wa mo ikatong tinad. Ah, di ora ni. Kapila na kilo? Tag 200. 200? 200 na kilo pa. Usa ka kilo ko no. Tanalay man ni sa guys prituhon ka na. Lami na sa prituhon. Sawag. Tinulukan mo nani ko ni. Alay pa na sa ikwas tinunuan? Lami pini tinulukan. Kuya, ra lami ada ini. Gumok mo ni. Lagi lamian man gud siya kay kanang naay kuan ba? 20. Pagod pud ini kaon labi na sa sawag suka nga grabing hangad da. Prituhon na may sa prituhon. Mapalit mi guys og 1 kilo. 1 kilo og kanto. Daghan na dali ra na hurot mo. Mapalit mi nga na guys kay mang i kuan ba sagol po si tinunuan. Panay daghan na ring buad. Daghan na buad. Insa ning buad? Insa ning isda ah? Yampaw. Ah. Oh, si Jampaw. Si Jampaw. Yampaw. Si Jampaw na. Ano si Jampaw dah guys. Mana? Kari pedlami pedal dia. Kari teh ganahan. Terus leg mangga ba. Nakapalit mig buad. Namiya sila mga buad oy. Ni nga magulayan. Tabo man dar sa Aliceron guys. Manabo tag ginagmay. So mangumpras ako dar guys og mga makaon para ugma. Para og mga adlaw. Sugar. Boleh. Sugar, tinagon pork. Tapos ako na guys, kay may pangbaligya ugma. Unom. Manja. Oh. Wih. Unom. Memang ni ganas mga bata kanina. Magic chips. Anak, ini parang yellow.
So, ano magikudog si Kimi kay nagpapaligsik pang wood. Wala. Isib, good karga. Ana. Wood. Chuko. Ito ang gampi. Wala ka nito, pinatulo. Ito mga tagpinat. Harabat ng palitunan dan di ara. Chocolate. Wishi. Kanipod. Si chocolate. Or kami may lami. 4, 6. Uno. Patalain. Easy. Kahit kung kadamit tulo. Try. Ja, kapitol. Tolo-tolo. Harap. Kumbi. Sarang bang kumbi na ni. Adara. Kumbi. Marcos, Pilipinas. Ay na guys. Maranihang kumprahan kay siguan rag kita sa eskwelahan. Siguan na mag kita. Okay. Okay na guys sa pila. 1,051. 1,051. Okay. Thank you. Okay na. Salamat guard. Okay. Ito na miss papagabril guys. Pero mahapit pa yung palit itong itlog. Itlog ug mantika. Manang may pangumpra para sa mga ugma. Para sa mga baligsaay ugma. Dahil na miss bye guys. Nahuman na may pangumpra. So dahil na nakalimtan ng welcome. Mo dyan itong sumpay sa hang kuan. Baligsa. Lumpia turon. Turon nga sabi. Dahil po dagahang ibaligsa ito sa eskwelahan. Mga makain. Magama pa may gema o kuan popcorn karon. Magtunay guys juice. Ano man ka? Baan man? So then miss bye guys nakauli nami. Salamat sa Ginoo kay humanaga sa din taon. Tabo man dali sa alis siya. Nay mangga gar mahala uy tag 50, 40, 60 kilo. Okay palit. Okay. Di pa kaginansya na to. Mama pa na yung magipalit guys diya. Kani. Kita ano dani pagkuana mo. Ganahan man mi dani. Dani oil. Dapod. Silupin na mga gamitunod. Tepan. Kani nga ni guys. Bagon bayan. Palit pun mi gari guys buad. Namiin isang buhara kanina. Dapod. Uy. Ang favorite namang alamang. Majority guys kay templado na. Iglot para na ay makuot-kuot nga iglot. Okay guys. O karon taon manglaba nami. Laba time sa mga labunan nga di kolor. Ngat ko sa mga kuan guys kay puro man sinsiyog among kwarta. Kaya mo lagi tayo manghalin na to sa eskwelahan. Nastang inihapay. Ano matonggi ihap daan na kaya buslot na nasidlan na nakutro na po may ihap. Yeah. Oh, diba? Sa magkugi lagi tag paninda guys, natay sinsiyo. Kugi na tag paninda. Nagmayroon ka datang hunan. Nagmayroon ka datang kita. Baka na ka. Sinsiyo. Ini tidak. Guys, mga anta. Bingka. Iliya!
Lami, lagay lang ko. Kamar na orange, no? Butangan siya nilag royal pa. Humot. Humot siya. Ang po na ang sinsiyo guys. Kuhan para pampalit og manok. Palit mi og lumpia wrapper. So mga gagani ang mga kuhan. Lumpia wrapper. Palit ko og mga kaingari. Na, raway tuyo. So, magama po may yung zaog kuan, yima. Kada na po ay popcorn guys, 1 ka kilo. Kanhurot na makamang popcorn nga ni. Sakto 1 ka kilo, mahurot si Zao sa kasimana. Kay gama ko nga ni katukuan man na gama. Katuluhon man na hagluto. Makaputos may tag 20 ka putos. Chinta si Zao na 20 wala say sinta. Say sinta na tag 5. Matang kuan guys totalon. Na guys makaputos og tag 20 sa kada kuan na katuluhon man nina. Hatang ihog og tag say sinta. 60 times 5 300. Ang kilo na ni sa kuan chinta. Kana sa piginan siya. Siyempre mamuhunan pag silupin, oil. Bawa lagi na ginagmay. Kira na. At least naiginan siya kaysa wa, guys no. Daga na po lumpia wrapper kanina ni guys tag 25 pesos ni siya. So nahog ni sa tag piso ang buok kay 25 mapisodan ni usahay 23 ra gani sudan lumpia wrapper. So ano sa ko ano sa agsaging ang agamang lumpia nga balig siya kay tag 5 man, 5 ag nang naay putos. 5 ag buok ba. Ang juice debit to naipon na dagto kanang makuha. Kulingan to na. So, kuan-kuan na guys, nalagay ginan siya ginagmay. Okay na pang bounce mga bata kada adlaw. Sa kapalit pa dog sedan-sedan. No. Pare problema sa sedan guys kay di ana noon may dari pang stock, gistakan mila sa ate og sedan. Salamat ka sa ninson tanante. May suga dari freezer. Nja. Na maka. Favorite ni Kimi cookies. Mga cookies mo na dyan ganahan guys. Ang brownies kay wapam sila kaluto. Nahuddan sila brownies. Luto pa ko sila brownies na. Sus na ako. Mabibiwan na mag-iuban guys. Nagsig, totaligsik mandarhi. Matanong lang kuya. Nag-game ni kuya ko. So yan na. Kapalit na miss ang mga gamitin nun. Tapos sukal. Gamitin man ang brown sugar sa ang kuan. Lumpia. Toron. Gamitin na sa toron. Mga tanin jo kung dito mga pas mo. Yan. Umot siyang orange. Butangan siya nag-orange pa na. Umot siya. Ay pa guys, kanina yung mga makaon. Ang ipang-kumpra kanina. Hindi, Oishi, chocolate, tag city. Magaban na yung tag-utso. So, patong nagabadan na guys ng mga makaon na tag-dos-dos. Tag-dos-dos ang patong. Kada usama, doon na lamang po. Nanilungkuran, tag-dos-dos. Kada adlaw. Kaluyan na ang taon pa ginoon nga na ang taon po mga halin. So guys, ngayon palit may daring nangka diya. Tapos ang igagaw. Nag-live man sila. Ipalit rin. Hatag ni Zao kuan. Sa isinta. Nangka mo rin guys. Nangka is real. Diyan, ipalit po may daring. Kani, ganahan ko daring ba? Ambang. Yeah. Namin sa ambang guys. Nikos dagat. Kaya na ambang. Nga ni dyan purma. Hugasan na sa maadyo. So, sawan suka. Dada poy, kinhason. Narang lami as kinhason. Uy, kinhason. Balik 50. Arang daghana na imong 50 pesos. Kana na. Hambang, kinhason. Dada pon may guso. O, favorite pa ni dari sa bahay ng guso. Yeah. Nahas kimi-kimi. At pa nalapuan lang. Ay, kanina nina. Uy, hilaw pa na. Yan, palit pa may kare. Na guys, kay wala si Jay. Spray. Dapoy na tuyo. Ja. Kamatis. Kahit po kamatis.
Pichay. Kaya man sa guldarhi. May ipaibabaw nila sa mga kinhason. Uy, arang lami ka juga mapamahaw. Mamahaw tanin jo guys. Yan na. Dami ambang, puso, o kinhason. Sausawan na ta daring kamatis with kamatis raw luya. Dadapay among kari, alamang. Kani sa kachub guys, kuan hiza 50. Ganyan mo siya. Mahaw. Mahaw everyone. Mahaw tanin jo. Favorite ni Kimi girl. Arang namiya ka jo guys, agamang pamahaw. Mahaw tanin jo. Mahaw! Kinamasapod. Kuya dali ng puyas. Yeah. Balik magbayot. Mahaw ta guys, mamahaw tanin jo tanan. Garabing lamiya sa mga sedaan. Dahil kinhason nga nga buak na si Ja. Ingan ni si Ja guys, basta maintan ang mga buak kag isang agi. Pitsay lang tayo. Dapoy. Puso. Dapoy gusto nga nang namiya ka jo. Yung sausaw dari dia, sausawan. Dapoy ambang, kasi nakaila dia ang ambang. Puso tayo. O galing no, busog. Guys, kumbate tagkaon para mabusog ka. Kana, very good. Bati sa ka na mabusog, no? Gail! Kani mga lakihan, mga pauway-wahi na pud. Huwag man siguro sila. Paano niya? Paano ka Ay. Mga lagi pa dyan, kaya man doon bigi palit pa. Mga siguro, mga busog tingali. Mari unod sa kinhason. Sausaw na rin. Mayroon. Noni ambang. Okay na Sausaw ni atong ambang na rin guys. Tara, sausawan na ito na rin. Okay na to mangayo sa musudan. Nagaan na mo. Ano na mo ya? Kimi, ang favorite guys. Buso o pichay. Kimi no? Okay na. Kanang kinhason. Diba? Yes no? Ito ba ni nga ni guys, kinilo? Kabusog tayo. Mga bata ron. Mga bunon. Pabusog ko kapag abal guys, kaya nang lahunon. Minsan itong palit Ambang danhi guys, kay maling ganahan. Favorite na ko ambang. Minsan itong palit danhi palit na mo. Okay? Pagkatas. Kaya putasan. May bulka mo pang ibatangan sa kwan guys, kanang pichay. Ganahan ka sa bawday? Namigupigo po? Wala lagi nagkuan pa. Naman. Ano? Ano nabag ka? Ngingin sa... Ne. Ha? Baho. Baho na na. Di man. Oh, ha? Ganahan sa skimis kwan niya sa kinasun. Diyan dyan ang favorite ng gusto. Pichay. Very good nga bata. Ayan guys, ngayon. Ang mga kuya ay nangabusog sa pan ganina. Pastilan lagi. Ito, ipakita tong pan. Pakita pa ito. Putong pa ito. Pan may langgi una. Pitiag pa nila. Ha? Pitiag pa nila. Lagi. Hindi. A few moments later. Mga snack ta guys. Kay katas kaso gikan mi nang laba. Ito na humanagad sa mig panglaba. Salamat sa Ginoo. Dito mi nang laba datos kanang naay simbujugan tos gamay nga sapa ba. Wala ako nag-video, ako nagdag cellphone ganit totaligsik man. Guys, inahan mo kaon danhim. Ang kaon mo. Ang kaon mo. Nganang. Sayaw na mo. Hagbang gabi ha. Uy. Ang to guys, may aspuan. Bulang moy saging. Naday among salin nga kanang beef steak. Stick. Ambang o guso. Ja alamang. Nadalami ah. Karabjin mo lami guys kanina. Balang hoy kalami.